Ang buntag mga kaigsunan, niya sa kita magasugod sa bahin-bahin sa mga pulong sa Dios. Ingon mao kinay atong kinahanglanon aron gayud kita masayod kung unsa gayud ang kabubuton sa Dios, kung unsa gayud ang pabuot sa Dios sa atong mga kinabuhi. Magasgot kita sa mga panultihon sa mga tao. Ingon nga kasagaran halos tanan mga tao maingon nga ang tanan mga panghitabo pagbuot sa Dios. Tinuod ba ka ana? Pero dili gayod na tinuod. Dili kon biblikal. Halos gayod tanan tao maingon nga mao may pagbuot sa Dios. Mao nga siya namatay tungod kay pagbuot sa Dios. Dili gayod kana sakto mga kaigsuonan. Kung atong pagaisgutan ang creation sa Genesis, kung sa Genesis sa libro, nagisgot diha nga ang kabubuton sa Dios kung ang plano sa Dios sa tao. Mao nga ang gusto sa Dios nga ang tao gayod mahimong puslanon sa tubangan sa Dios ug ang tao gayod mahimong malipayon. Ang plano sa Dios kung ang kabuton sa Dios sa tao, gusto gayud sa Dios nga ang tao gayod dili mag-antos. Tinuod ba na? No? Kaya kung niskutan nato sa creation, pagbuhat sa Dios kang iba og ni Adan, gitagaan o otoridad o katungod si iba og si Adan nga magbuot sa tanan mga butang sa ibabaw sa yuta. O gisuginlan sa Dios sila nga magakaon kamo sa tanan bungang kahoy sa palibot gawas ni ining kahoy aniya sa tanaman nga sa pag-ila sa maayo og daotan dili gayud kamo magkaon. Mao nay pasidaan sa Dios kung gipahibalon nila kang Adan o kang iba. Mao nga kung atong isgutan nga ang tao gayod dili gayod buot sa Dios nga mag-antos. No? Mao nga gusto gayod sa Dios nga ang tao mahimong malipayon sa iyang pagkinabuhi nining kalibutan. No? Mao na diha magsugod sa pagkasala ng iba og ni Adan, mao kanay kapakyasan sa tao og may kausaban sa plano sa Dios sa kinabuhi sa tao. Kung imong basahon ang kasulatan sa Genesis, nagisgot diha og tungod kay kamo wala man motuman sa akong gisugo ninyo inyong gisupak nga mikaon man kamo sa kahoy sa pag-ila og sa maayo og sa dautan nahimong tinunglo ang yuta. No, tinunglo. Una sa kasaysayan nag-ingon nga ang tao maghago lumala sa iyang kinahanglanon. Magbuhis og magpaagay sa iyang singot tungod kay ang yuta dili na kaayo muhatag og abot. Diha magsugod ang gitawag tunglo sa tanan kabtangan sa ibabaw sa yuta tungod sa kasalanan sa tao. Kaya kung iskutan nato sa creation, nagiskot diha nga si Eva og si Adan naglakaw sumala sa kabugnaw sa hangin mihoyohoy. Ilang napaminaw ang kabugnaw sa hangin. Pero tungod sa ilang kasalanan, nahimo nga nawala na ang gitawag original nga yung
kabugnaw sa panahon. Mao na natunglo ang ibabaw sa yuta, kapatagan, kabukiran, kadagatan, o sa kayatasan. Mao na kung misgot ta sa science, ang ozone layer nahimong natinunglo. Dili na ingon nga pinakabugnaw ang panahon. Kung kami abot na ang kainit sa suga tungod sa kasalanan sa tao. O ang yuta, nagisgot ang Biblia nga dili na muhatag og maayong abot. No? Maghago na pag-ayo ang tao. O miturog ang tanan mga kadyapa, no? Mga makadaot sa tao. Nagsugod ang mga yung patalungon kanang mga unsa diha nga mga kahoy nga ang tao kung magkasaghit niya na masakitan ang tao. Muna nagisgot diha nga tungod sa kasalanan sa tao nahimo nga natunglo ang yuta, ang tibuok kalibutan. Mao nga ang Biblia nagisgot nga ang plano sa Dios sa sinugdan pinakamaayo gayod alang sa tao. So tungod kay ang tao misupak man sa kabobot-on sa Dios nga mao ang sugo nga nangingon nga dili ka magkaon sa kahoy sa pag-ila og sa maayo og sa dautan. Mao na ang yuta nahimong na tunglo, no? Mao nga ang Biblia nagisgot nga ang tao mamatay gayod, duha ka kamatayon sa tao spiritually. Ang relasyon sa tao ug sa Dios na putol, no, spiritually. Og ang tao sa mamatay tungod sa iyang kasalanan. Mao na ang tanan katawan pinaagi ni Iba og ni Adan nakapanunod sa kamatayon. Mao na atong isgotan nga ang Biblia nagisgot nga gimbutan sa Dios, kung gitudlo sa Dios nga ang tao mamatay sa makausa og human ni ana mao ang hukom, no? Gimbutan, gitudlo, dili kabubuton. Tulo atong isgoran. Kabubuton o pagbuot sa Dios, no? O kanan gitudlo, kung mo isgot sa English, appointed, gimbutan, gitudlo sa Dios. Tungod sa kasalanan sa tao, gimbutan sa Dios nga ang tao mamatay. Tungod sa kasalanan sa tao, gimbutan sa Dios nga ang tao mag-antos, no? Naanay daghan mga balatian. Kay kung atong una-unaon atong sabton ang Biblia nga tinuod gayod nga ang tao dili mag-antos, dili masakit o walay kamatayon sa tao kung wala pa si Iba makasala og si Adan. Mao na nga gitudlo sa Dios nga ang tao mag-antos, ang tao mamatay. No? Mao na nga halos tanang tao maingon nga namatay si fulano, namatay si kinsa diha, edad pag mga 20, 30 tuig, pagbuot sa Dios, arang kadakong sayop gayod, no? Dili pagbuot sa Dios kung ang tao mamatay, madali, no? Kay ang plano sa Dios nga ang tao gayod taas nga kinabuhi. Pero kung ang tao mamatay sa disgrasya kung sa diha, pagbuot na sa panghitabo sa tao, gitugot sa Dios, no? Iskutan nato gitugot kung sa English permitted, no? God permitted. Mao na kung lahi man ang gitawag kabubuton o pabuot sa Dios kung sa English will, no? Will of God. Atong isgutan ang will og appointed og permitted, no? Mao na nga sayop gayud ang tao nga mayengon nga ang tanan panghitabo sa tibuok kalibutan pagbuot sa Dios. Dili gayud na tinuod. Dako kanang kasalanan sa tao.
Kung ang tao dahil mamatay, pagdali, tungod sa ang pagkabusado, gisgutan sa Biblia na mga ulitan, gluttonous spirit, kusog mo kaon, kusog mo sumsum, kusog mo inom, mamatay siyang dali, pagbuot dahil sa Diyos. Dili, pagbuot na sa tao. Kung ang tao mamatay, gitugot na sa Diyos. No? Atong isgutan. Ang unang gitawag nga paglotos, no? Nga mahatungod si katong namatay pag-una. Katong si nagalimat ko. Giisgutan nato nga sa Biblia katong gilotos sa mga tao, sa mga Hudiyo nga namatay, no? O katong atong isgutan. Si Esteban, no? Si Esteban, usa ka tao nga nangalagad sa Dios, usa ka magtotoo sa Dios, pinagi sa pagwali sa mga apostoles. Una si Esteban nga namatay tungod kay gilotos siya sa mga tao. Gibato. Kung atong isgutan, ang kinabuhi ni Esteban gitugot sa Dios nga siya mamatay. No, gitugot. Dili pagbuot sa Dios nga Esteban mamatay. Og sayo bata pa si Esteban namatay tungod kay gitugot sa Dios. Moadto ta sa usa ka isgutan nato. Usa ka apostoles nga manghod igsoon ni Ginoong Hesus nga nganlan si John the Beloved, no? One nga hinubgog man ni Ginoong Hesus nga naman igsoon ni Ginoong Hesus manghod, no? Si Juan the Beloved, gilutos siya sa mga Roma, no? Sa mga katawhan tungod kay apostoles siya ni Ginoong Hesus. Sa paglutos, kung naibalota sa history nga plano sila nga si Juan ilang lutoon, ilang gisahon, pritohon sa usa ka dakong kaha, gibukbuan og hamabaw hapit mapuno nga mantika kon oil. Giloto si Juan the Beloved. Pero namatay ba? Wala. Mao na atong isgutan nga wala itugot sa Dios nga si John the Beloved mamatay, no? Si Esteban gitugot sa Dios nga mamatay si Esteban sa pagbato. Sa pagbato. Apan si Juan sa diha nga gibutang siya sa dakong kaha nga nagbukal, waya si Juan maunsa. Una, wala itugot sa Dios nga si Juan mamatay. Sabta na to, ano? Wala itugot. Karon, kung mayingon ta nga di man si Juan mamatay sa oil nga nagbukal, bangkawon siya o tigbason, di gihapon si Juan mamatay kay di man itugot sa Dios. O panlitan, usa ka sundalo mo bangkaw, mudasay ang bangkaw, mo igo na niya, mamatay siya. Kinsa pa may mo bangkaw? Wa na. Kung usa ka sundalo, mo tigbas ni Juan, mudasay ang usa ka espada sa iyang lawas, siya ano mamatay, wa na mo tigbas ni Juan. Kaya wa man itugot sa Dios. For example naman na, no? Kaysa diha nga gibutang si Juan, dakong komunidad sa mga tao nga naglotos ni Juan, nagtambong sila. Samtang nagbukal pa ang dako kayong kaha nga hamabaw ang lana. Mao to ila una-una nga paantoso nila
para ang mga tao dili na gayod mo too sa mga pagwali sa mga apostolis, sa mga Kristiyanong pagtulunan. Gihadlok nila nga mao nga si Juan ilang gibutang sa kawa nga dako nagbukal pero wa mamatay si Juan. Unsa may lang gibuhat? Si Juan gilabay didto sumala sa isgutan sa Biblia, gilabay sa isla sa Patmos. Para dili na makakabig og mga tao, binantayan si Juan nga itsa kung gilabay dito sa isla sa Patmos. Si Juan ra usa didto nga tao. Mao nga ang Biblia nagisgot, mao nga ang pinadayag gisulat ni Juan. Mao nga wa itugot sa Dios nga si Juan mamatay tungod kay naapay plano sa Dios sa iyang kinabuhi. Sabtan nato, no? Wala itugot. Ang kabubuton sa Dios nga si Juan dili mamatay sa paglutos, kundi ang nagisgot niya nga ang Biblia na matay si Juan tungod sa iyang lawas na pinagi sa balatian tungod kay ang tao tungod sa kasalanan tunglo masakit gayod ang tao. Maabot gayod ang iyang balatian nantod siya mamatay. Mao na nga maistot matag dugang, no? Katon si Job isgutan nato para masabtan nato kining pagbuot sa Dios kon gimbutan kung gitudlo sa Dios o gitugot sa Dios, no? Kining si Job nagsulti ang yawa nga Ginoo kanang imong alagad ni si Job nagmatinumano na nimo kay imo man siyang gipanalipdan, imo man gipanalinginan iyang kinabuhi. Mao nang may sugilon si ang Dios nga human Satanas. Nakita ba nimo ang akong alagad nga si Job? Usa ka tawo nga matinud-anon, walay ikasaway, pero miingon Satanas, mao na iyang gibuhat sa imo tod kay iya siyang gipanalipdan, imong gipanalinginan iyang kinabuhi. Imo siyang gipanalipdan. Mao na ang kabuton sa Dios sa kinabuhi ni Job. Way bisan kinsa nga makahilabot sa kinabuhi ni Job. Mao na nga giproteksyonan siya sa Dios. Pero kay mingon man ang yawa, mobaya na sa pagpalagad nimo. Balikason ka ana kung ako nang tandog iyang kinabuhi. Mo na mingon ang Dios, sige. Ayaw lamang pagpatya, ayaw lamang kutlo iyang kinabuhi. Tandlogar siya gitagaan kay nangingon ang Biblia nga si Job gikural, no? Giproteksyonan adto nobody can enter kon way tao nga makasulod makaduol ni Job. Wata masagot unsang gahom kung nagisgot nga gikural siya sa Dios. Way makapasipala niya kung tinuod o manulunda ang nagpalibot niya, no? Wa magisgot kayong Biblia basta kay giproteksyonan siya sa Dios. Gikoral siya sa gahom sa Dios. Mao na mingon nga mihangyo si Satanas nga akong soleyon. Ako siyang tintalon. Di ba mo biya siya sa imo? Mao na gitugot sa Dios. Mao na dili kabuton sa Dios nga tandugon siya sa yawa, gitugot lang sa Dios. Sa diha nga gitugot sa Dios nga si Job mahilabtan ni Satanas unsay kwan. Ang Biblia nagisgot nga gipamatay ang mga buhi, ano, mga hayop ni Job nangamatay. Ang mga masugo sab nangamatay ang iban. Og si Job gitagaag sakit, daghan og gabi ka sakripisyo, ulod nga mikot-kot siyang lawas,
nabaho siya, nalata na ang iyang mga panit. No? Mao na ang Biblia ni Hisgot nga grabe gayod ang pag-antos ni Job. Tugod kay si Job matinud-anon, mitoo, misalig sa Dios, mapainobsanon. Wag yod tungluha ni Job ang iyang Dios. Mao na ay mingon yawa, tunglohon ka ni Job. Kung imong buksan, imo kong pasudlon. Ako siyang matandog, tunglohon ka. Pero unsay gibuhat ni Job, nagpailob kayo si Job. An oyod ngani nga nagkamang nangutkot sa iyang lawas. Iya pa nga ni na ay matagap, iya pa nga ni ibalik na ayaw na balik niya sa iyang lawas. Kay si Job anda magpakamatay, wa siya mawilis sa kamatayon kay mao man iya pagantos. Mao na si Job ang Biblia na Hisgot nga nagpailob si Job. Giingnan pa nga siya siyang asawa. Oy Job, unsa pa imong gibuhat diha? Nganong wa nimo tungluha ang imong Dios? Unsa na imong giantos karon? Grabe na. Paghapon nimo tungluha imong Dios. Pero unsay giingon ni Job? Maayo lamang ka sa maayo di ayo kung naay daotan nga moabot. Maayo daotan di salamatan nato ang Ginoo. Na di tamo ingon nga masukot ta kung naay mo abot nga daotan sa atong kinabuhi. Mo na mingon si Job, oy babae, sama ka sa mga babayeng buang-buang. No? Nganong ipatungluman sa iyang asawa ang Dios ni Job? Mo na iyang giingnaw na sama ka sa mga babayeng buang-buang. Nakasulti pa si Job ni ana, wa gayaw daotan bisan gamay na pagbasol niya sa Dios. O kay si Job matinod anon, no? Mo na dili ka bubuton sa Dios ngayon si Job magantos. Mga matay iyang mga bata, mga matay ang mga sugo, iyang mga kuan nahimo siyang pobre. Mao na gitamay gitunglo na siya sa asawa. Pero human ni ana, ang Biblia nang Hisgot nga God bless Job more than his beginning. Sa diha nga nakaantos si Job, no? Wa magmapuslanon ang yawa sa pagtintal niya. Nakabaton pa si Job og mga gwapa pa kaysa iyang mga anak nga nangamatay. Mas labi pang kadagaya, mas daghan pag hayop si Job human sa iyang pagantos, no? Mao na ang Biblia nang ingon nga og si Job panalanginan sa Dios labaw pa sa sinugdan, more than his beginning. Imagine, no? Mao na nga ang kabuton sa Dios ni Job nga si Job gayod magmalipayon. Madaogon. Mula nga kung naay mga panghitabo giraon sa diha, dili na kaboboton sa Dios. Gitugot lang. Pero makahimo ang Dios sa pagkontrol sa mga panghitabo. Tungod kay ang Dios gamhanan og nasayod sa tanan. Og ang Dios makahimo sa tanan. Karon, kung nagantos ka sa balatian, naay mga sakit, naay mga tambal nga mahimo sa tao nga maayo ka. Di ba? Ang tao makahimo nga ang tao sa mga nagmasikiton tungod sa mga doktor pinaagi sa kaalam malugbayan imong kinabuhi. Oh, pinaagi sa kaalam dili ka mamatay og dali. No? Karon kay moingon man halos man tanan mga tao tungkol mga ang tao inosente, ha, pagbuot na sa Dios nga siya namatay og sayo siya na disgrasya, ha, dili na tinuod. Maadto ta sa nasod sa Japan
kung sa hapon. Daghan mga tao dito giisgutan nga sobrag 70,000 ka mga tao no mokabat nagsobrag gatos ang ilang mga panuigon. Dili kadto tinuod nga mga Kristiyanon, dili kadto mga magtotoo nganong ta silang kinabuhi. No? Tungod kay sila naggamit og kaalam. Dili magpatuyang, dili mutudag kaon. Dili abusado. Kung ang tao nagambisyo, abusado, kung mamatay siya, pagbuot din sa Diyos na mamatay ang tao sa dali. Sayang pagka gluttonous spirit, gluttonous. Sayang pagka daw, pagkahakog. Inom, kaon, pabusog. Nakakaroon kay ang tao dali mamamatay. Dili kabubuton sa Dios nga siya madaling mamatay. Kaya ang kabubuton sa Dios sa tao taas og kinabuhi. Mabasa man nato sa libro ni Juan nga abundance blessing sa tao kay ang Dios mianhi sa kalibutan aron makapatuntag kahamugaway sa atong kinabuhi mayong lawas. Kung moabot ang mga balatian kundi ta maayo sa tambal, pinagi sa kaalam sa mga doktor, ang Diyos makahimo sa pag-ayo. Kung dili itugot sa Diyos na mamatay kag dali, ang Diyos makahimo nga ayuhon ka sa Diyos. For example, si Ezekias. Si Ezekias usa ka propeta. Giingnan na siya nga wa na tambal nga pagkaayo nimo. No healing medicine. Giingnan na si Ezekias. Mao nga si Ezekias mamatay na gayod sa iyang sakit. Tungod kay si Ezekias mihilak, miampo sa Dios na di pa unta siya mamatay. Nawili pa siya sa iyang pamilya, sa iyang silingan, sa iyang kinabuhi. Gilawgayan siya sa Dios og 15 ka tuig. Ato pa wala itugot sa Dios nga si Ezekias mamatay diha-diha. Kundi gilugwayan sa Dios. No? Mauna nga daghan bitaw mga hambugiro na mga tao, mga magtotoo pa, mga Kristiyanon, no? Dili ta magpa-injection sa COVID. Kung kita Kristiyanon nganong magpa-injection na ta? Mauna nga ang kaalam sa tao makahimo sa pagpatgang sa kamatayon sa tao pinagi sa balatian. Ang COVID vaccine mao kanay pag ang tao dili mamatay kung siya ma-injeksyonan. Mao na giingon ni Ginoong Sos, ang kaalam baya ginamatarong sa tanan manggi alamon. Kaalam, no? Mahinambog na iba na dili ko magpa-injeksyon na karon maghamok ng sakit, di ka magpa-injeksyon. Maghinambog ta kay nay ato Ginoo. Dili kay ang mahimo sa tao, mahimo sa tao. Kundi mahimo sa Dios, kundi mahimo sa tao, ang Dios makahimo, no? Ande mo di mahimo sa tao, mahimo sa Dios. Mao na kun dili na maayo ang imo sakit pinagi sa mga tambal, ang Dios makaayo, no? Kay walay butang nga imposible nga dili mahimo sa Dios. Kung nga atong isgutan nga dakong sayop gayod ka na mo ingon nga ang tanan panghitabo pagbuot sa Dios dili. Gitugot lang sa Dios tungod sa kasalanan sa tao. Tungod sa pagkaabusado sa tao, gitugot sa Dios kay abusado man ka. Gitugot sa Dios kay inosente man ka. Kundi ka inosente, taas imong kinabuhi. Kundi ka abusado, taas imong kinabuhi. Mauna nga sa Japan karon bago pa akong naibawan nga 70,000 ka centenarian. Ang iban sobra naggatos, milapas na, baskog pa sila glawas. No? Pero gitag na ang teori sa Biblia nga 70 lang ang panaigon sa tao, pwede na siyang mamatay. Pero nganong sa Japan,
daghan man linibo-libo man nga misobra na og gatos katuig ang panuigon. Tungod kay disiplinado, dili mapatuyangon, dili kusog mainom og soft drinks, dili kusog mainom og bino, no? Dili magpabusog, dili kusog mo sigarilyo. Mao na nga ang kinabuhi sa tao motaas gayod. Tinuod man ang giingon sa Ginoo na ang kaalam baya ginamatarong sa tanan manggialamon. Mao na magkinabuhi tani ining kalibutan na pinaagi sa kaalam. Kaya ang Dios naghatag og kaalam sa tao aron siya mahimong malipayon, aron siya mahimong mauswagon. Mao nga kanang mga punultihon nga mayangon nga ang tanan panghitabo pagbuot sa Dios dili gayod na tinuod, no? Dili gayod na tinuod. Kay ang mga panghitabo gitugot na sa Dios tungod kay naay yawa. Ang gubat kung sa diha kamatay gitugot na sa Dios kay naa may kompetensya, no? Mao ang yawa. Mao na ang kabuton sa Dios sa tao nga bisan sa kasalanan ni iba ang dadan taas gapon og kinabuhi mao na ikabubuton sa Dios. Kung ang tao dali ra mamatay dili na kabubuton sa Dios. No? Karon kung ang tao magpakilimos, kung ang tao nagmasikiton pagayo, bata pa siya, niya wa siya makaon, dili na kabubuton sa Dios. Gitugot lang sa Dios tungod sa kapuloho, kainosente sa tao. Kaya nga naman, si propeta salmista David nagsulti, nga walay kabos, nga way nahimong kabos nga taong matarong. Kay ang taong matarong dili magpakilimos. So, ang taong matarong makakaon siya sumala sa pangapanalangin sa Dios ng giandam diha kaniya. Ang magpakilimos lamang mga tao kanang inosente, mga tao kanang dautan. Kaya ang taong magpakilimos mo na gitawag nga mga taong puloho. Gisulti bitaw ni Pablo ang mga magtotoong puloho dili pakanon. Disiplina ni Pablo, no? Dili pakanon, pagutomon para magkugi sila. Mao na yung giingon ni Pablo nga ang magpakilimos sa tao tungod na sa kakabos niya kapuloho, mao na nga wase kalinaw sa iyang kagalingon nga siya magantos. Tugay gitugot sa Dios nga kita magantos, maghago aron kita makabaton og daghan mga panalangin. Mao na nga tungod sa kasalanan ni Eva og ni Adan, mao na nga gitudlo sa Dios, gimbutan sa Dios nga ang tao mamatay. Tungod sa kasalanan sa tao, gitugot sa Dios nga ang tao masakiton. Magantos, no? Pero ang kabubuton sa Dios mahimo tang malipayon, mahimo tang madaugon, mahimo tang makusganon. Salamat sa Ginoo sa mga panalangin. Naiban bitaw mayngon na magsige ampo panalangin Ginoo, sige isgot kada Domingo panalangin, sige mandar sa Dios panalangin. Ang panalangin sa Dios ni ana sa kalibutan, atmosphere, panalangin na sa Dios. Ulan, kon suga, hangin, panalangin na sa Dios sa atong kinabuhi. Ang kadagatan, panalangin na sa Dios. Ang mga umahan, mga kasubaan, panalangin na sa Dios. Makakauntag mga isda, no? Mga pagtanom, mga pagkaon sa diha. Naan panalangin sa Dios. Dili kasi kita ampog panalangin, magpasalamat lang tag mga panalangin sa Dios. Natong pagadawaton, pinagi sa atong mga paningkamot, no? Kay biblikal man na nga kundi ka maghago, di ka makakaon.
Mao na ang panalangin ni ana. Sao magpapanalangin nimo og wa imo gipugas unsaon nimo pag-ani? Mao na unsaon man na magkabatong kag sweldo og di ka magtrabaho. Mao na nanahiban bitaw mga inosente mo yung panalangin ni panalangin unsang klaseng panalangin nga ni ana panalangin. Bisan kriminal ka, bisan kawatan ka, magtanom ka, muunod, mamunga ang imong tanom. Kompleto na ang panalangin sa ibabaw sa yuta. Nanong nayok patapirmig panalangin. Di na ta magampog panalangin. Unsa man, magpasalamat sa kanta sa mga biyaya kung mga panalangin sa Dios. Dili kasi gampog. Dahil mga pastor sige nagampog kada Domingo pagkaron ingnon. Yaman lagay milyonaryo, madunahan na niya mga membro kada Sabado nagampo panalangini. Kada kong sayaw. So pagpanalangin nung nagtanom na tag gagatos 200 ka puno. Nagtanom na kag 2 ka salmon, iska gantang na humay. Unsa dagang panalangin nga gamaray imong ipugas? Una kanan sige nagampog panalangin inosente na. Ngano man? Niya na ang panalangin, magpasalamat na lang ta sa Ginoo sa mga panalangin. No? Naibang bitaw mo ampo na Ginoo kining pagkaon sa akong atubangan, panalangin kini nga makahatag kabaskog sa akong lawas. Unsa man ang pagampo, insakto na. Binata-bata na. No? Pasalamat na lang tas panalangin dili kay mo ampo pa sa Ginoo mahimo palingin kini Ginoo nga makahimo kini kabaskog sa akong lawas makayo sa mga masakiton kada kong sayop. Uma na mga taong dautan mayo maglawas. Uma na mga isda mga baboy man na magampo ng palinginan malagay kuan kompleto na sila. Moingon na lang ta salamat Ginoo sa mga panalangin di kay sugoon pa nato ang Dios. Palingiti yung Ginoo nga makahatag kabaskog. Kanan nga mga panalangin makahatag nagkabaskog sa atong lawas. Pero karon mayong panalangin kini unsa? Panalangin ni Ginoo kining kok na makabaskog sa akong lawas sige ka nag-inom og kok dali ka no mamatay. Dakong sayop. na man mga istuanon. Palingin ni Ginoo ning pagkaon pagkatapos magpabusog. Bisag busog na kaon lamang gapon. Unsa pagpanangin makadaot na. Unsa giingon sa kalam mga doktor? Ayaw to dagkaon. Kay ngano man. Kung ang imo tiyang gamay ra makina, di na makadaog sa paghilis, sa paggaling sa imong gikaon. O may resulta, madaot imong lawas. Sige inom og soft drinks, pila ka litro, 2 ka litro, 3 ka litro sa iskadlaw. Unsa man na panalangin kini makahimong kabaskog sa akong lawas nga sige man ka nang inom og kape na magkadaot man na dagan sugar, no? Sige ka kailaw og dagan suka, sige ka naghigop og toyo, maparat, mayong pagapong kapalingin kini nga makabaskog sa akong lawas. Pagkadaot naman na, unsa mampo pagkapalangin alang kabaskog sa akong lawas. Magpasalamat na lang ta sa mga palangin. Di kay palangin baskog sa mong lawas na makadaot naman natin. Sobra naman ang imong kikaon. Pabusog man ang ganyan sa English na alaot ka itong mga gluttonous spirit, mga pabusog, mga ulitan. Karo mo yung pagka na, Ginoo kining isda, kinong gulay, palangin kini alta baskog lang. Gisangkap na nasa Dios alang sa atong panglawas sa atong panginahanglan dili kay mosugo pa sa Dios na himuha kining kabaskog sa akong lawas. Salamat sa tubig, salamat sa pagkaon, salamat sa mga gulay, sa mga isda. O na may mga tao lagi mga komunista. Daghan man panalangin nila. Miya karon mayo man sila lawas o daw na hapon na 70 mil ka centenarian. Mayo sila glawas kaya naman kontrolado. Wa sila magpabusog. Dili sila ulitan. Interview ha daw mga tao nga sobra gatos ang panaigon.
Kusog ba na mo ka og karne? Dili. Sige ba na kilaw? Katulo ka 4 kilaw sa isda sa iskadlaw? Dili. Disiplinado. Kung sa gingon ni Ginoong Sos, ang kaalam baya ginamatarong sa tanan manggi alamon. Mao na mga kaigsunan. Nga ang Dios manggapalangin sa atong kinabuhi, tagaan pagkalinaw mga kadaugan, kung ang Dios maya-maya sa matag sa kanato. Adlaw, gabi, magpasalamat ta sa tanan mga panalangin, tanan biyaya. No? Handa na iban nga, sige nagampo panalangin, sinako na sa bugas sa ilang kwarto, pila ka sa ako na bugas, sige po na, Ginoo, tagbuang kinahanglan paningini. No? Muna si Ginoo Hesus nagisgot nga nagtudlo siya ang mga kinunan nga kinahanglan og pagkaon. Nagtudlo si Ginoo Hesus kay waya may nagsuportar ni Ginoong Hesus sa iyang mga tinunan mga apostoles. Kay pwede sila mangawat ang mga apostoles, mga bata pagudto sila sa pagtuo. Mao nga nagsugo si Hesus nga magampo. Amanamon na sa langit padayon mo ngalan mabot ka na nga puputon ni Sota og tatag ka namo nga among mga pagkaon sa matag adlaw, no? Kang giingon ni Solomon unsay nakabasa ba mo sa kinabuhi ni Solomon sa iyang paghari? Unsay giampon ni Solomon? Ginoo, ayaw itugot nga mahimo kong kabos. Kaysa diha nga mahimo kong kabos, pwede kong mangawat, pwede ang imong mapulong, akong mapasipalahan. Ayaw itugot Ginoo nga mo kung kabos kay basin ko makapangawat. Mao na si Ginoong Hesus nagampo siya mga tunon-an nga ang panginahanglan nila sa adlaw-adlaw nga matagbo. Tungod gawa sila bayon nga sinako, wala sila bayon nga unsa diha ng pagkaon. Mao nga nagampo sila sa Dios nga Amahan nga matagbo ilang panginahanglan. No? Mao na nga ang tanam ng panalangin niya nasa ibabaw sa yuta. Mao na nga ang tao mahimong taas og kinabuhi tungod kay kung dili ta abusado. Kung kita disiplinado, kontrolado sa atong kinabuhi, mahimo nga malugwayan mataas atong kinabuhi. Mao lamang na akong pagsaway, akong kuan ni adtong mga tao nga maingon nga ang tanan panghitabo pagbuot sa Dios. Dili gayod na tinuod. Ang Dios di mahimaya niya na. Kay kung ikaw mahimo kang daling mamatay tungod sa sakit, buot din na sa Dios. Kay ang pabuot sa Dios nga ay kaalam nga naay daghan mga tambay nga mapugnan ang kinabuhi sa tao tungod sa kaalam. Dagan mga imbento karon sa mga pagkaon, mga tambal, mga tumaronon para mapugnan ang imong kamatayon tungod sa kaalam. Mao na, usbon ko, gingon ni Ginoong Hesus, ang kaalam baya ginamatarong sa tanan manggi alamon. Mao nga ang taong taas kinabuhi nagdepende ka na sa kaalam sa tao. Pagdisiplina, no? Mao na nga kung ang tao di maglisod, magkugi siya, disiplina sa iyang kagalingon na di siya mapuluho, magkugi aron daghan mga panalangin sa Dios nga iyang madawat. Kaya ang panalangin ni ana sa ibabaw sa yuta. Ni ana gi kumpleto na sa Dios. Higo na lang ta sa pagpasalamat, no? Bisag pa nato madawat, pasalamat at tadaan sa mga panalangin. Mao na mga igsunan, pwede din nila matagkutob ang Dios magadugang pa sa pagpamuhat sa atong kinabuhi. Nga may mo gayud kitang mapasalamaton sa Dios adlaw ug gabi nga ang Dios mahimaya kanato. Unsay gisgotan sa Biblia? Kita gibuhat sa Dios alang sa paghimaya sa Dios. Alang sa kaymayaan sa Dios. Ibuhat ang tao alang sa kaymayaan sa Dios. Nga ang tanan mang butang atong kinabuhi, pasalamatan nato. Kung bisan nagmasakiton ta,
magpasalamat gapon sa Ginoo sama sa gibuhat ni Job. Nga sa diha nga nagpasikito na siya, di na maihap ang ulod sa iyang lawas, nangalata na iyang mga panit, ang iyang mga unod, nagpasalamat gapon siya sa Dios. Unsa iyang giingon? Di bata di amo dawat og mga dili maayo? Ang maayo ra day atong dawaton maabot sa atong kinabuhi. Mao na mga kisunan sa ako testimonyo. Wa gyud itugot sa Dios sa akong kinabuhi nga ako mamatay. Nganuman ang kalisdanan, ang katalagman sa Dios, ang katalagman sa akong kinabuhi. Wala gayud itugot sa Dios nga ako mamatay. Di na maihap ang disgrasya sa ibabaw sa kadagatan. Ako may pambot, may panagat, bangga unsa diha nga klase na bangga, barko magalansa kanang gitawag og smuggler. Hapit ko mamatay ana kung nabanggaan ko. Wa gyud itugot sa Dios. Daghan din na maihap ang bangga. Katalagman sa ilalom sa dagat. Nganuman 7 ka tuig ko 6 ka gabi, 4 ngadto sa 8 ka tuig, 8 ka oras. To ako sa ilalom sa dagat, makaginhawa ko. Manguha ko isda. Pinakaubos, 4 ka oras ko sa ilalom sa dagat. May mga katalagman nga nahitabo sa akong kinabuhi. Pwede kong mamatay dito sa ilalom sa dagat. Malumos ko. Kami bato ang among tangke, may bato ang among hose, mis lambod ang among hose sa mga bato. Pwede kong mamatay. Pero wala itugot sa Dios. Kanang banggaan sa dagat, gabi kadaghan, lisod na, di na mayap. Magpadagang kog pambot mo ingon na sahay tungod sa kadagos dagat, magkumpiyansa ka, ingon masakyan ng brr. Ay kung naigo ko, patay. Oh. Isgota na to, no? Wa itugot gali sa Dios nga mamatay ko. Pila ka pangitabo nga pusil, kablet na lay ko lang 45, pwede kog mamatay. Pero wala makablet. Ay kung makablet, pwede ko ito mamatay. Dito may sa Davao Oriental, naan may nga kami ang nag-ambos sa mga military. Nailhan amo kauban nga siya gayod ang nag-ambos. Kay iyan na may ungan, pero na, kuwan ba, gayong panasaya ra, nadudahan ra. Ipaparid may, 7 may kabuok. Kablet na lay kuwang sa rumlait. Wala itugot sa Dios na mamatay may. Sa Tandag, kapila may gukdaog, patrol sa military. Kaya nga naman, ang barak sa Tandag, ipadadaan sa Tagabukid, sa NPA, nga sulungon. Kami, wala may dautan una-una, nanagat mi. Gigokod mig patrol sa military. Tablet na lay kuwang. Nadudahan mi nga mga rebelde. Kay kun himbo to, patay tali mi og mabuhay bagwat to. Tanaw na ako habjong ang ilang patrol sa amo. Ready na ang ilang pusil nang gihapa. 2 ka beses gigokod mi kadlawon alas 4 kadlawon nagduda sila nga NPA ang andar nga makina sa dagat mo nagigokod mi. Kablet na lay kuwang patay mi. Pero wala itugot sa Dios. Karon mo adto ta sa Maya. Kung sa Maya di na sa mayhap. Kanang bukid sa ipil kanang karsada diha nakatulog ko diha. Tungod sa banggaan. Pero wa ko mamatay. Nakatulog ko diha nag-traffic kadali. May igda kostong ang karsada. Ay ako sakyanan nadasmag anako gi sundan. Balik ko ang telescopic sa akong motor. Katulog ko. Pero buhi ra. Wala tatsa. Wala itugot sa Dios. Mauna ang kitawag, wala itugot sa Dios. Dagan panahon nga pwede kong mamatay. O nahagbong pa ko sa kakong botong, nahagbong ko sa labi. Pila kayo gayon nga mahagbong tanak ko. Pero
Pwede kog mamatay pero wa man ko mamatay. Mao na gitawag wala itugot sa Dios nga ako mamatay. Di kon 30 ra ka disgrasya kapanghitabo lonod sa dagat tad gidat-ogan mig balod dadagko kayo. Buhay paghapon. Mo na nga wala itugot. No? Naay plano sa Dios ako kinabuhi. Salamat nga mao kana atong isgotan nga lain ang wala itugot, no? Lain ang pagbuot. Lain ang gibutan, no? Mao na nga ang kabutong gani sadya sa Dios sa atong kinabuhi nga taas ang atong kinabuhi. Malipayon ta, madaogon ta, mahimo tang panalangin sa uban. Ang Dios mahimaya sa atong kinabuhi. Mao lamang usa ka tinago sa matag usa kanato nga ilhon gayod nato ang Dios sa atong kinabuhi na siya ang naghatag kanatong kinabuhi. Ilhon nato siya kanunay adlaw gabi sa tanan nga panahon kay ang Dios mahimaya niana. Mao na usa ka sekreto sa pag-ila sa Dios. No? In all thy ways acknowledge Him.